Ipabilin sa iyang pwesto si Land Transportation Franchising Regulatory Board Regional Director Amin Ginguro. Kini ang panawagan sa nagkadaiyang transport cooperative diri sa Northern Mindanao. Matod sa Northern Mindanao Federation of Transport Cooperatives, nauyon sila sa palakaw ni Guro sa LTFRB ug dili na kini angayang ilisan sa pwesto. Ang kooperatiba gilangkuban sa 45 ka transport group sa tibok Northern Mindanao. Sa ilang sulat, nanawagan ang grupo kan Department of Transportation Secretary Jaime Bautista ang nahisgutang sektor kay pabilin siguro isip director sa LTFRB sa Northern Mindanao. Ang panawagan gipagawa sa kooperatiba human nagpagawas og Memorandum Circular No. 1 ang administrasyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na kinahanglan ibakante na ang mga posisyon sa nagkadaiyang ahensya sa tanang pwesto sugod niadtong Hunyo 30. Apan bisan pa man niini, daghan ang wala mitunong sa ilang courtesy resignation, bisan pa man kung dili sila mga career executive service officials konsiso. Aminado siguro nga dili siya seso. Apan matod niini, 38 ka tuig na siya nanerbisyo sa LTFRB. Apin na niini ay ang kasinatian isip Assistant Regional Director sa sulod sa 16 ka tuig. Matod ni Losminda Escobidal, ang General Manager sa kooperatiba, ang ayan nga mahuman ni Guro ang iyang termino aron mahuman usab niini ang iyang mga plano alang sa sektor. Kuyog sa mga kooperatiba na nawagan usab si Misamis Oriental Governor Pedro Onabia kang Pangulong Marcos Jr. Pinakagi kang Executive Secretary Victor Rodriguez nga ipabilin siguro. Matod ni Gobernador Onabia, iyang ikapasigara mo siguro og duna kini integridad sa iyang pangserbisyo. Babilag sa Newsline Philippines, Cagayan de Oro City. Stay safe.